We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning and have a great Thursday mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga Don Marcelino o Jose Abad Santos sa Davao Occidental Province. Sa may buntag. Good morning, Sab Jill og ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Dapitan City ug Katipunan sa Zamboanga del Norte Province. Mga kapuso, karong buntagan no atong suruyon ang garbo sa duha ka lungsod sa Misamis Oriental nga mao ang Initaw and Libertad Protected Landscape and Seascape. Kauban si Conrado Mahinay. Wow, interesting na say. Samtang atong i-level up mga kapuso ang inyong pagka-plantito o plantita pinaagi sa Urban Container Gardening. Kauban si Jojo Rom. Og sa Best Talk, Maki Good Vibes, kauban ang comedian and host nga si kapusong Seth Carayona. Anyo nga sayo mga kapuso sa mga uni og opa din ha nga mga K-drama fan. I'm sure mga kapuso samtang ginakilig mo sa istorya nang hinam-hinam sab mo sa mga gibida nila nga mga Korean dishes. Isa na ko diha mga kapuso, di ba say? Nako Jill, sakto kayo na this morning tungod usa ka iladong Korean dish ang atong dungang tun-an. Yes, ay kauban si Gretchen o Grace duwang tang sayron sa Kumbira Express ang pagluto sa Korean dish nga bibimbap. Annyeonghaseyo! Good morning mga kapuso. Ako dahil si Gretchen ug kauban na ako akong ate si Grace. So karon itudlo na mo sa inyo ha unsaon pagluto sa amuang one of our best seller diri sa Oma's Kitchen which is the bibimbap. So mo na itong mga ingredients sa bibimbap. Naatay tauge, onion leaves, sayote, carrots, sesame seeds, lettuce, seasoned spinach, egg, iodized salt, minced garlic, and bibimbap sauce. So, initon sa nato ang karahay para maluto nato ang mga ingredients. So, karon magbutang sa tagmantika sa karahay para ma-start na nato gisa atong first ingredient. So, ato sa siyang painiton gamay and nato. So, after, butangan nato siya 1 sprinkle of iodized salt. And next is atong onion leaves. So tip lang sa pagisa sa tauge, very gentle lang siya. So dapat hinay-hinay lang ang pagisa. And dili po siya dapat i-overcook. After, so mga 1 minute lang siya, pwede na siya ihaon. So, human na to gisa sa tauge, ang next na to gisahon is ang sayote. So, same procedure lang siya. Igisa nimo ang sayote, pagbutang taog, 1 pinch of iodized salt, and onion leaves. So, ang next na to gisahon is ang carrots. So, sa pagisa sa atong mga ingredients, dili siya kailangan i-overcook. Kay para ma-preserve nato ang freshness sa ato ang mga gulay, at the same time, ma-preserve nato ang iyahang good texture. So, since sumanatagisa sa atong mga gulay, next is mag-season ta sa atong spinach. Na-blanch na ni siya na spinach. Gibutangan na nato ang minced garlic. Now, mag-add ta og 1 pinch of iodized salt, sesame oil. Ang last nato buhaton kay prituhon nato ang egg.
So sis, nahuman na tagluto sa itong mga ingredients, ready na ta para itap siya sa itong rice bowl. So last na to itap is ato ang fried egg. Mga kapuso, ready to eat na ang atong bibimbap. Shiksa hapshida! Mga kapuso, sa karon nga nakasinati kita og pandemya. Unsa ba mga kapuso ang inyong pamaagi aron makamenos sa gasto sa inyong mga palaliton? I'm sure mga kapuso ang uban instead nga mupalit og karne, nag-switch na into healthy vegetables kay lagi gulay is life. Aba, sakto kaayo kay karong buntaga, makakat-on kita sa usa ka pamaagi sa pagpananom og gulay sa atong mga tugkaran lang. Usa siya sa pioneering practitioner nga nag-introduce sa urban container gardening dinhi sa Pilipinas, si Jojo Rom. Sir Jojo, good morning ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta Sir Jo? Good morning at home with GMA Regional TV. Wow. Salamat sa inyong pag-imbita ka nako aron mapaambit nako ang kasinatian o labi na ang mga mayong benepisyo sa pagpananom sa kaugalingong mga gulay. Og excited ako sir no nga madungog ang mga insights ingon man mga tips nga imong ihatag labot ni ini nga pamaagi sa pagpananom. Pero unang-una Sir Jo, alas to mga kapuso viewers, unsa ba ang buot pasabot kung moingon ta og urban container gardening ug unsa pod ang kining hatod nga kaayuhan niini? Ang urban container gardening usa ka pamaagi sa pagpananom sa mga gulay na nakabutang lamang sa paso. Butangan nimo og yuta, dito nimo itanom ang mga gusto nimong kaunon o imong kaunon ang gusto nimong itanom. Og ang benepisyo niini, unang-una, magka-save gud ka sa imong palaliton labi na sa pagkaon. Kay ang gastos nato sa pagkaon dili basta-basta labi na karong pandemic, nagtaas kayo ang presyo. Og kung doon na kay kaugalingong tanom sa imong luna, dako kayo siya og katabang labi na paghunhod sa imong galastos. So mao kana siya ang pinaka-direct na benefit. Pero Sir Jo, alang adto sa mga buot magsugod og kaning urban container gardening, unsa ba ang mga angayang iandam nila? Simple lang ka pamaagi. Container, bangagan siya aron makaginhawa ang atong gamot sa tanom, butangan og yuta, kay atong ginahimo atong yuta, atong ibutang sa container, dito itanom ang atong seedlings or atong mga seeds. Tapos idiligan na lang, maka-harvest na dayon ta sa atong gusto nga gulay nga kaunon. Pero kani siya pamaagi sa pagpananom sir, murag space consuming ba siya or kinahanglan nga dako gyud imong space sa inyong tugkaran aron na maka-implement ka aning urban container gardening? Mo nay maayo nga pangutana. Gitawag sa container gardening tungod kay maski nasa gamay nga luna basta mo pasar lang sa lighting requirement, makita imong lugar sa sinag sa adlaw, okay na siya para makatanom ka sa imong gulay nga gustong kaunon. So kung space ang hisgutan, gituyo ni siya tungod kay diri sa urban areas, diri sa syudad, gagmay na kay mga luna. So dili mahimong excuse nga gamay kay ang luna di ka makapananom. Gituyo kini siya nga technology sa pagpananom kay dili kinahanglan siya og dako nga espasyo aron makapananom ka sa imong gulay nga gustong kaunon. So, ingana lang siya kasayon ang atong urban container gardening. Ideal pud ba nga magamit ang mga lata isip container, sir? Yes, magamit gid siya. Sardinas, for example, pwede ka magsugo dito, magtanom og seedlings. Pag dagko na, pwede na nimo siya i-transfer dito sa dako-dako nga container. So walay waste, no? Mo nang gitawag nato nga all waste can be recycled except wasted time. O ana ba, no? Kung makita na nimo ang value ni ining gardening, ikaw na yung mangita og pamaagi aron nga matinod ang imong gusto mahitabo nga kining makakaon ka sa sarili nimo nga gitanom nga gulay. Nagay koy saying nga giingon nga do not limit your mind in a limited space because in limited spaces it requires wider minds. So kung mananong ka gulay, ma-inspire ka, daghan kay kag mahimo nga mga creative nga mga butang sama sa kining waste can be transformed into resources that creates more values like food. O see? Unay effect sa container gardening. Mag-garden na mo. Og syempre daghan na gyud ang ma-encourage sir no nga musundog ni ining humaagi sa pagpananom kay lagi we just need to maximize all things sa atong palibot nga magamit pa nato. Og Yes. oo, Sir Jo, unsa ba ang nindot nga pamaagi aron maghatod og kining daghang bunga o dili ba mamahimong healthy yun ang atong mga pananom? Maayo gina nga pangutana, Jill. Ang mahitabo, di ba doon na tayo hisgutan nga space nga maigo siya sa adlaw. Katugid ang number one requirement. And then the second and most important no sa gardening is ang soil. Kay 70% sa kalampusan sa pagpananom
garden man o sa large-scale farming, naa siya sa soil. Wow, maayo na Sir Jo, no? Pero balik sa tas imong istorya, Sir Jo. Among nasayran nga usa nga Kalunhaw awardee ni atong tuig 2012. Usa ka annual event ni sa Davao City nga naghatag og recognition sa mga Davaoenyo nga adunay innovative, environment-friendly ug sustainable practices. Sa karon, Sir, unsa ba kalawak na imuhang nahimong impluwensya sa paghatod og inspirasyon sa kadaghanan nga sundon ay imong pagpractice sa pagpananom? Ang akong influence niini, naghinay-hinay siya kadako tungod kay nakita nila ang akong gihimo nga container gardening kahatag og benepisyo sa akong pamilya. Among gina-post among harvest unsa mi kamalipayon ug nakatabang usab ang pipila ka mga media outlets nato sa TV, sa radio, sa newspaper, labi na sa national, apil pod ang international, labi na ang World Vegetable Center. Nakatabang gyud ini pagpakaylap ni tibuok kalibutan, no? Di man ko ingon nga ako gyud ang nagsugod niini tungod kay kung i-trace back nato, nagsugod siya sa panahon ni King Nebuchadnezzar II o Babylon. Nadunay gitag og hanging garden o Babylon. Nagkuha lang kog inspiration, ako lang gi-practice sa dihang nakabenepisyo akong pamilya, akong gi-share sa tanan. Ug malipayon nako nga nakita nako nga sa panahon sa COVID, dako gid katabang ang container gardening. Wow, thank you so much mo mga tips ug advices sa panghatag, Sir, no? So mga kapuso, no, nga nagtanaw karon pangita na mo og mga containers din ha aron inyo pong matamnan. Dahil kay salamat, Sir Jojo, og padayon sa pagpalambo paghatag og inspirasyon sa natad sa agrikultura. Ug amping always, Sir. Salamat kayo, salamat kay GMA Regional TV. Mga kapuso, relax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More good vibes ang dala sa Best Talk kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Besta. Kanubuntaga ato ang makauban usab ang usa sa mga hosts sa GMA All Original Comedy Game Show na Game of the Gents. Walay lain pa ako di si kapuso host and comedian, Seth Cadayona. Maayong buntag, Seth, ug welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Ano ba pinagkakabalahan mo this past few days? Yes, maayong buntag mga kapuso. I love you. Wow. Pinagkakaabalahan, syempre wala na iba pa kundi Game of the Gents saka Bubble Gang. Pero we are happy ngayon. Syempre dire-diretso na ulit ang work. Makakapanood na sila ng fresh new episodes. And congratulations, of course, for the success of Game of the Gents. How do you feel na ang dami-dami niyong napapasaya every Sunday night? Oo naman, nakakatuwa. Kasi for me, nakaka-happy na marami yung age bracket na nare-reach niya from bata to different generations kasi yun naman yung ano ng show namin. Pagsasamahin yung different generations tapos magsasagot sila ng trivia. I'm sure ang dami mo ding nalalaman but we're quite curious also, Seth. Paano ba nabibring out ng show na ito yung best of Seth Cadayona? Wow, best. Ano nga ba? Una sa lahat, very fortunate and blessed ako na yun nga na naging part ako nito at host. Isa to sa mga dream ko na maging newscaster. Hindi. na maging host ng isang game show. I guess iba to sa usually ginagawa naming comedy sa Bubble Gang kasi ito is live presence at saka para mag-connect ka sa mga contestants mo. And it's fun kasi nga syempre nandun yung live na biroan, live na tuksuhan, saka yung saya lang, yung atmosphere ng buong stage. Ramdam na ramdam namin yan sa television at ngayon nga, the fun still continues kasi kasama mo na ngayon si Ruru Madrid. Mm-hmm. Si Ruru, matagal na ba kayo magkaibigan and how is he as a friend and as a co-host naman? Yes, matagal na kaming magkakilala ni Ruru kasi kung hindi ako nagkakamali, halos magkasunod yung ano namin, yung parehas kami galing sa talent search eh. And before pa nagkakatrabaho na kami. I mean, nung maliit pa siya ngayon, mas matangkad na siya sa akin. Pero masaya kasi
flavor naman yung na ibibigay niya sa Game of the Gents. So ano pa yung mga kailangan ng abangan ng ating mga kapuso naman, Seth, in the coming episodes natin sa Game of the Gents, and of course, invite them also na abangan pa ang Game of the Gents. Mga kapuso, i-introduce ko po sa inyo ang aking bagong co-host na si Ruru Madrid. At iba pong klase ng saya ang ibibigay namin sa inyo kasama po ang Mistress. Mas malupitan po ang mga tanong dito at mas lumalaki po ang cash prize sa mga rounds na ginawa namin. So mga kapuso, note po kayo every Sunday po ng gabi, 8:30 p.m. Game of the Gents. Of course, with Ruru Madrid and Mistress. Directed by Rico Gutierrez. Thank you very much, Seth. Ang dami Okay. pasaya ngayong Thank you. umaga. Thank you very much. Salamat. And that was Kapusong Seth Cadayona. Siya lang mo mga kapuso, kamubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, dungan tang sayron ang usa sa mga natural protected area sa Misamis Oriental nga garbo sab kayo nato isip mga Mindanawan. Kung unsa ang makita sa Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape ug kung giunsa kini pag-amping. Kana ang atong sayron kauban si Protected Area Superintendent Conrado Mahinay Jr. Sir Conrado, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo diha sa Initaw? May buntag sa Cyril, o kaluoy sa Diyos, may man kami din sa Initaw, especially din sa Initaw Libertad Protected Seascape, Landscape and Seascape. Sir Conrado, unang-una no, unsa ba ning Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape alang nasab sa kasayuran sa atong mga kapuso ug sir paunsa kini nagsugod? Cyril, kaning ILPLAs or Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape actually na proclaim ni siya 1936 panahon pa ni President Quezon. So gikan sa kang Quezon hantod karon nahimo na siya sa Inipas nga atong gipasustain siya nga usa ka protected area. Sir, sanglit giilano nga parke og atraksyon ang kini nga Initaw Libertad Landscape and Seascape. Aduna ba kitay mga bisita nga ginadawat karon sa lugar o unsa ba kalisod ang dalan padulong sa maong lugar? Cyril, dali raman kayo abuton ning ILPLAs kay nabutang man ni siya sa National Highway. Murag natunga siya sa National Highway connecting Cagayan de Oro ug Iligan. So maabot siya sa kaning land transportation. Anytime, bisag ting-ulan, maabot siya. Gadawat ta og mga bisita, pero subject sa katong gikuan guideline sa interagency task force nga kuno magkuan ta observe sa protocol, direct protocol. Wow, good to hear that, sir, nga dali ra pud kayo maadtuan ug dara pud sa National Highway ang Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape. Pero sir, siyempre natural beauty nino. Unsa ba ang mga features sa lugar ug unsa-unsa pod ang atong makita nga mga talan-awon sa lugar? Ang pinakadali nimo nga makita atong mapasigarbo sa atong mga turista dinhi sa ILPLAs kanigong iyang kuan kani mga kahoy nga mga natural road trees nga karon murag di naman ta kay kakita og daghan-dagko nga mga kahoy nga wala matandog. So naa siya diri sa atong parke. Dayon ang nakakuan mo sa Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape kay ang iyang adjacent yun ang dagat. Gikan bukid murag ang dagat ni connect paingon sa dagat na murag kuan ba nga magtanaw ka sa bukid then kuan ka sa dagat. So, kung nature lover ka, makakuan gyud ka nga maka-appreciate ka sa iyang kuan ba beauty. Sir, unsa-unsa pod ba na mga mananap no ang present sa lugar o paunsa nato sila ginaalagaan labi pa nga kalasangan kini ug aduna poy dagat sa lugar? Part magud sa Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape kani mga atong dagat nga mga 900 plus hectares naay portion na siya nga strict protection zone yun nga dili nato gani na siya pa kuwanan sa mga tao kay nadya halos ang katong mga marine animals nga naa diha sama sa kaning marine turtles. Napod tay mga Philippine macaque
nga murag ato gani ni siyang giayo og kuan protekta kay usahay kani sila manabok anang karsada unya kuan sa mga sakyanan. Sige man po ni kuan gay monitor, gi-assist nila every now and then. Pero sir, alang sa mga turista no nagaanha sa inyong lugar, unsa ba ang kasagara nga reminders nga inyong ginaingon ngadto kanila? Once nakasasulod, dili ka maghimo og mga kaning basura. Ug mahimo pagsulod sa tao, kung di magyud malikayan nga na ilang basura madala, padadon sila og plastic. Dito nila ibutang ang ilang basura, then once mo gawa sila, ibili nila dito sa desk or nabay among gi-designate nga mura og material recovery facility. Sir Conrado, atong imbitahon sir ang atong mga kapuso nga mobisita sa atong natural landscape ug seascape nga anaa diha sa Initaw ug Libertad. Panawagan sa tanan mga nature lovers. Kanang gusto mo bisita o mo tan-aw sa dinhi sa atong Initaw Libertad Protected Landscape and Seascape, pwede mo anhi anytime. Daghan inyong makita nga mga di niyo makita sa ubang lugar sa mga kahoy nga karon rarely na makita nimo sa lain nga mga lugar murag nakahalos na nga wala naman tong mga kahoy sa uban. Diri napa intact. Daghang salamat Sir Conrado sa imuhang oras sir nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV ug panghinaot namo nga mas mudaghan pa ang mobisita sa natural landscape and seascape diha sa Initaw ug Libertad ug mas daghan sab ang mahigugma sa kaanindot sa atong kinaiyahan. Salamat kay Sir Rilo sa paghatag sa amo og panahon nga makapadayag sa aming pagpailapod ning atong Initaw Protected Landscape and Seascape. Sa isama sa yubuhat ni Jojo Rom, mamahimo kita nga makatanong pinaagi sa urban container gardening sa ato lang tugkaran aron makatipid na sa pagpalit og gulay ug uban pa. Masiguro pa jud nga fresh kini from the backyard farm. Samtang Jill, atong nasayran kung unsa kanindot ang kinaiyahan nga makita palibot sa Initaw Libertad Landscape and Seascape Protected Area. Busa gibutyag ni Conrado Mahinay Jr. nga ilaha gayud kining ginaatiman. Well, samtang sa mga kapuso, parayon natong suportahan si kapuso comedian and host, Saf Cadayona, sa GMA All-Original Comedy Game Show nga Game of the Gents. Kauban ang bagong co-host nila nga si kapusong Ruru Madrid. Mga kapuso, unta na inspired, nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Henry Ford nga to do more for the world than the world does for you. That is success. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.